1, 2, 3. Bisayang dako on cam. Karon di ako na pong ma-share sa inyo ha ang experience sa baraha. Dili pa na ako ipadayon, like na po, and then ayaw kalimot og subscribe. Bitaw sa kanang mga inana nga baraha unsa pa na din ha, kanang mas kuan lang guna siya, kanang kato ako ra gudtong murag giya ba nya. Karon makaingon ko nga hala kanang natinuod no kay naa naman jud ko diri dayon advice lang ako sa mga parehas ako nga kanang idara na talawan na kay mga play kay maglisod na usa baligya pa lisod na kay halinon kay tigulang na. Dayon sa ako kuan lang gud to kanang binuang lang ba nya kay natinuod naman gisugalan na lang yun ako. Dayon kaluy-an sa Ginoo sa guide nga ako ang gihimo, naabot na jud ko diri sa lugar wala jud nako na nakit-an nga sukad nag-edad ko gikan pagkabata hangtod 42 nga sa picture o sa pangalan lang ako nadungog. Karon na tinuod na ginaabot na jud ko Saudi. Sa mga nanay nga nagbalak nga mo apply, ako alang ma-advise sa inyo na kanang number 1 jud mo on prayer. Dayon positive mo na dayon naadyo kay kanang kuan ba nga maabot jud nimo imong kanang ways na makaadto og gawas. Kay mao lang to ako sa sunod nga video ang inyong makit-an ang kinabuhi na pud diri sa Saudi.